taking over Tita Chay's vlog. We're here at the market to buy something. We need to buy fish for our dinner. Okay, hi everyone. This is Tita Chayli here. This video was taken by my pamangkin, si Mikey and si Lady May. Kaya nangumpra sila sa Dao Satellite Market, no? Kaya si Mikey, fresh from Aussie. Si Ajik ang nangunay pangumpra. No? Makita po for herself kung unsa ang mga naadito o pila mga presyo sa mga palaliton sulod sa merkado sa Dao Satellite Market. So naabot na jud ang amo ang dugay nga gikahinaman nga moabot, no? Ang bata, ang kinakusgang bata namo. Si Maddison Selene kauban ang iyang parents, si Mikey og si Mitchoy. And nagtagbo ko nila dito sa airport o kay Udtuman. So nihapit mi diri sa Gugma Chef Kai restaurant sa Panglao para sa paniod to. Maya diri kay kaila na mo ang chef. Si Chef Kai. Unya lamian sad ang mga pagkaon diri, no? Kay gutom naman alauna na ni hapit, no? Murag alauna naman jud ni sa palis. Mao din na si Chef Kai, instant yaya ni Maddie. While we're eating, no? Mao ni ang interior sa Gugma Love Chef Kai. Ug lamian jud ni ilahang ube, mango, putumaya. And diretso dayon mi sa ilahang grandma. And wala kay ni dool si grandma kang Maddie kay gikabuhi in town siya. Welcome home Maddie, Mikey and Mitchoy. Also Mayen and Bonette, no? From Australia, no? Very good gid kaaning bata, pero buyag kay makawat. Dili ilahan. No? Mukuyog jud nig bisag kinsa ba? No, and enjoying my time with her. No? Tamis jud di ay ang apo, Si no? Maddison? Nindot kaayo kubtan-kubtan ati manon ang apo. Well, makalipay man jud ang bata, no? Unsaon na lang makawala sa stress. Unya, pagkataod-taod ni duaw sila kang mama, no? Kay sa video call ra gyud intaw ni sila nagkita. Finally nagkita na lagid si Maddie og si Lola Sita. Susulutin natin ang power word sa mga Bless again! Hingdool kay na food. Hala, nice. Canada. Asa di katon? Balik parko. Ay kapitan na. Hey. Gawad pa kagawad. Who is that? Huh? Si Maddie? Si Maddison? Beautiful eyes, adi? Beautiful eyes na mwah! Hindi? Sige na. Mwah! Oh my God, nagpa-cute-cute rin mo, tita. Yay! Ha? Yay! Oh my God! Ikaw, oh my God! Ikaw, Og syempre kay nakatapok man ang pakals. Simpleng panihapon sa kaliwat ni Aurelio o ni Dominga. Ay, nalagyan yung high chair. Gipadalhan siya sa Palangga sa yung tita. Ulo na ning kamot siya kuha, pero yung hindi ka on. duha ka ko Duha sa ubos, isa sa taas. Gitagaan siya. Gitagaan siya. Eat that, Maddie. Ay, sige. Nakadaog na to si. Uy, wala, oy, gikaon niya. Sige. Ay, di ba? Wala, oy, gikaon siya gusto.
the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and as I promise, we're going to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Maddison! Plato. Hala! Plato, dahil plato. Dahil mayas. Maddison! Plato, kutsari. Sorry. Ang gusto mo. Aman si Bernadette. Itza. Dali na pag sige. Uy, giganahan siya dito. Tama, mami. Dali. Look, ang is Bob. Big rice. Of course, ako may kapiling. Diba, Kas? Sisi! No, Bobs. Sige ka, apal mo kaon na naron. Sige ka. Baka naaring ko na, kani? Caviar. Char. Oh, wild caviar. Kaya na. Uy, Siya pangulingin ni Daddy ha. siya rin naning kamot, chikaon-kaon sa mangga. Game. Hingin na. Yen. Hingin na. Kuhaan ka daan. Hala. Uy, wala kay kuhaan. Serving spoon. Hindi na eh. Wow, very good. Ingit og mango ang baby oy. Wait, nakaoguan. Hindi chon? Hindi chon belly, Madi? Nagigano? Makita tita nga. Kaon ka tita. Malikot na naman si Uwa. Wawa, tanawa si Wawa. Wawa. Oh. Eat siya, oh. Eat pod ka. Lami ang lechon belly? Wala lechon belly sa Australia? Ha? From karne kay way tambok. Ah, dito? Mga lean. Lean sila. Uy, magpakuha Or dati, ano yung maligya. Ang tangon Ay, dili to ang pakuan ako kay fats. tuasi. Kuan sila ko, luwa pa gani. Ingon sa teacher nga madungan na daw sila. Wa pa dyan siya na success. Na-success na. Wala nang gawas ang ani ni Kad. Pasagdi, oy. Pasagdi na siya, uy. Dili man kanila pa kanugin ani. Pero kay pag mag 1 year old naman na siya. Sundan na Sino naman na, Lola Tita. Dili mo gud ako gitanaw, oy. Kaoy. Kam. Uy, kita ka hingay? Ha? Nasa si Uy, 25 pa yung death anniversary. Oh, karong 25 death anniversary ni Lola. Lami ang belly? Lagi Lami ang belly? ato. Na-shake ka lang. Ay, kasawan din. Burn na to. na siya yung Alagi ganahan na siya, Mikey. Ikaw gikuha na sa ilawom. Yan yung gikuha tanan. Na, bahala ka. pagkuhan siya. Hindi na, happy. Pagkuhan siya. Ano to? Kuha na Mikey. Ayaw kan anong na. King, kuha na ba siya yung soda? Ay, nag-istorya ni Gray. Wala tayong hait ang gata ganina. Mikey, kuha na na siya ba? Puli, Iluwa na niya. Hindi na i-grill. Plain plato, ha? Hindi na i-grill. Ba, mas kita na imo ikutsara. Lami, Madi. Kaon na ba diya? Tita na nagkutsara gani kad tita oh. Ha? Yan, nakita sa vlog. Nakita sa vlog yun. Ikaw di cover Ikaw di cover sa kwarto. Thumbnail. Thumbnail. Oh, nag-enjoy si Bibi, oh. Lami, lagi, oh. Tanawa, gasayaw-sayaw, yung kaon, og lechon belly. Kuya, sige na pag-eat na ha. Idaghan na og You eat na, kuya. Dayon ta, ha? Mukaon dayon ta sa Wala, pagka-esting na. uy, lingi ay mong anak ba? Tanawa. Agiluwa na jud ay. Iyara nang ko anon. Manaka? Dili na ka, be? Gikuha ra niya ang juices. Choy. Ayaw ko.
May independent na mga bata ba? Kanang di na hungit-hungit. Bitaw. Gusto mo ni ka? Yan na siya. Kita kay 4 months. Ha? So ngayon na. 4 months? Bahalag magkamuriching. Bahala kay aron makuha niyang grip. Kakakakakakaka. Hoy! Problema ni Wuwo! Asa si Wuwo? Si Bibi mo na. Kutubag na? Nawa, kamot ka. Problema ni Wuwo! Pagyan mo! Problema ni Wuwo! Wala si Wuwo problema! Ayaw Wala. Kaya na si grandma. Na si grandma. Saan siya? Ika ni Ganma nga problema ni Wuwo! Kamu ulit si Jano. Ano na? Ano? Itudluan siya. Hey, ipakaon na Pero di siya mutuog. Laing tao ka. Na, thank you for cooking, Nanay Men. Si Nanay Men na ba nag-cook ano? Legit ko. Okay lang. Wala lang. Hi guys, mga unsa. Langka. Hi, sa vlog. Hi, hello. Howdy? Howda. Lain na to. Oy, How ka? Sarah? Sorry. sobra. Howdy? Unsa? Or ha? Ang Dito matanto kay. Sorry. Basta lagi suot ni coach lagi ng karnin basta. Kubaan kay ko. In English siya mas Nagkaon na ba si Bernadette? Oh, dugang kapuan na rin din. Gininglisan mo siya Det, dali na, Det. Ano din si Mahog? Unsa daw king? Dugang, kinilaw. Uy, magpalit, maghatod ta ni Bernadette pa ta ice cream. Lami ka. Ay, miyas. Noy. Ikna miyas kini ko mo-drive og manual lagi. Ay, si Mias. Wow. Automatic yung mong kuhaan. Kapay! Okay, please. Ingay. Nahurot niya ang mangga halos. Nay gilabay niya uban. Hinahurot niya ang lechon. Na slice yang kamot nay. Tanawa kay. Tagalog di ay. Language is nito. Mukti gray. Basta mga bata, kuan siya para ni kuan Michael, di ba? Bingaw kasi ni Michael ng Haradas. Da. Mapulihan ko na ni Aisa ang choco ball o mango float. Mas lami. Na, Mahal na bang mango ka? muangay si Kuya anak. Ay, kuan. Way mahal Si mahal. Kuya Jod. Wala mang mango float ko ako yung balainan si Kuya. Kana isa ka tabi hara. Oh, Kuya rin. Hari, tumikol dahil. To higda pa man to. Saan po na mo po nagwakwak. Hangover sa ate. Hangover kasi ito ay ako minanuban baka ganina. Wa Jod, mango float. Nag-mercado. Shrimps man na didi. Sa duty. Oh, biyo ko off ka. Shrimps Kuan na. ka si Jay? Siya lang Shrimps na ha, shrimps. Gusto ka ha? Ay, rice jud diha oy. May kulong po ang kinabuyag. Hakan si Malo. Lo, dugang ari lo. Suwi mo kayo ba? Hindi creamy ang sinilaw. Ay, nanawa. Labasin sila na ron. Napo sinilaw. Napa daghan oh. Kabogit si nanay ko sa mga paborito sa mga tao. Nanay men pa yarn. Mana? Mana ka? Ay, mana eh. Wa pa oy. Ganahan lang nagluto kayo. Pabuto na eh. Sa lampig. Mana rice eater ba? Mananong panig ko. Ano? Tanya, ni guman bitaw na to kaon ta magtimbang na putan to. Oo. Sige. Gadyo may la. Kasi nakang nakaon. Timba mo inyo. Ganyan na ako nagbalik sa rice. Sayang, wala ko na-video to. Watong pagtimbang-timbang ba? Before and after, unta. Si Mikey galingan lawa mo ko gadag cellphone ta nito ay markado yun nga siya. Hala, Tigbil
Yung ko ako, nasa cause, ikaw binubi, kaya mauwa ko. Ako, we're here at the... Taking over Tita Chay's vlog! Taking over Tita Chay's vlog! We're here at the market to buy something for Ay, si dinner. Tonton ako. May driver kanina. Ako mo ika-drive! Pagpanihapon, tayo doon na Tonton. Kaya ingon si Tonton, ano wa man ni mga badyihan ni pakialam mo pa ni Otto. Nangaura ni Shumay. Ay. Wa man lang ka na-inform? Gipalungag-lungag pa niya si Tonton o kuan. Rice cooker. Bukas po dong ilong ako. Gipa. Daot ng mga. Bugnaw na yung cooker na. Ikaw. Dahil, close na silang iyang atinika. Ora na yung makapakatawa. Mainom ka, Coke? Ha? Mainom ka? Ako bigyan ka ni mo, Joy. Ipa-open ko no niya, ate. Pero ayaw i-open, ate. Kasabot din po sa laluan mo. Oo. Hindi man niya makuhaan. Bailo tabi. Bailo ta. Wow! Five na ko nakashelling ko. Ito. Uy! Agay! Gana siya yogurt di ay? Yehey! Ana ra! Siyupon. Ayan! Ikaw siya ni mo ganina. Nagpaibog. Yay. Di ka masuyap. Kay ba na siya? Nindot ba ito ng bata? Ngayon inion ra ba ka ng pasagdan? Naubon kay bibihon kaayo. Ugnay matagak. Magtrapo-trapo. Ano. Pasagdan man ako magkagubot para kasa akong hinlo. Ya kay di man po all the time na silang babies. Dako man na. Eh. Na tabian po ni kaayo ingayon po ni. Tama na. Ayahang water. Left and right. Kaputra. Very good, Maddison. Malingaw na dyan. Wala gini mo ko ano yun, nakengalasin. Mahilig siya magbirang-birang buhok na ay dunggan. Birahon niya. Mike, nagpapugong ni. Nasi Nika, naglingaw niya. Ah. Ay, dako. Di na makamagkuan, no? Pwede na ako mag-crabs. Gamay lang kayo na ito. Ang bantay. Noon saan naman na, Madi? Baby sister, okay? Madisan. Monica. Nanipangan. Kulbaan kami, yes. Monica and Veronica. Hello. Wow! Let Korea put sa... Nanipangan. Ako ra na chay. Sino dito? Kay kaning aron na. Ano ka dahil? Nasa ko siya. Isa na yung Ay, sis, yogurt. Eh. Barbie! Best friend sila, oh. Best friend mo, ha? Kamao na gid kaayo mo take care og baby sister si Ate Nika. Pwede na gyud. Pwede na. Ano yung manghod, oh? Baby sister, brother man na. Baby brother man na. Ate Nika, di man mo iluhan kung baby sister. You take care of your baby sister na. Nagpakuan ulit na ni ate. Body. Lagi nagpa-kuan siya ni Ate Nika. Ate na gid kay si Nika. Si Tita care natin. No. Mga videos ba? Unsay mga hitabo na itong mga memories. Kani sila umangdagko na itanahon ba? Lagi mo. Tingko nga awar ako nag-ulo ko ka-picture ni Kao. Siya dito, nag-vlog tita. Mga gani. Friends sila ate, oy. Eh? Princess ba na siya? Disney princess biya na.
Pwede tinapuan, makamadikot. Ano sa atin? Naman si Halinga Nika, na. gitara kay, di na po Ikaw panagot. hold, oy. Si Gray Gray na po do. Si Gray food be. Oh, sa si Gray. Nasakot lang si Gray lang. Kinsa gani gatudlo ni mo, Gray? O, salamat sa Diyo. Bibe, ang simod, be. Malaya mo rin patropiko. Malaya mo ni ate. Kasi mo new dance sa Shika. Pantropico. Pantropiko eh. Di na niya siya new dance. Salamin. Ato ni siya ipadan silang duha kay mo. Kuha ni siya mo apil. Salamin. May kisa mo dogs turuya lagi. May kisa. Oh, ina si Tita Mikey, sila Tita Chay. Ina na. Joy. I'm Joy. And that's What? Again, katarunga. Ah, sa kanang sa kanang inside out. Again. This is joy. That's disgust. And that's fear. Or yeah. Papa's girl lagi, oy. Papa lagi. Handa, please. Basta. Ay, wa. Ay. Dada, oy. Dada kayo, oy. Dada. Maddison. Da lagi. Nakamali ko ra mo lula. Duha ka lula kaming. Lola Choy o Lola Eddie. Kalulo. Ana de ka Bro. Dagana kag lola og lolo madi. Excited na ba tos papa? Oy, Mikey. Ikaw rin naghurot anak tanan? Ha? Dagan na si Mia, si Ay, oy. Diara man gud kami sa Kagay ko na ko isa. Pwede? Unsa man? Kampay. Dito kaide. Naman gud ebidensya. May crab sa ilaman na oy. Ay, crab so di na siya. Nay crabs na. Unang gabundok na tanan. Oy. Why kayo ni mata? Ang ikaw. Uy, makabuk. Oy, Doy. Okay, na ice cream, Doy. Doy. Ano tawo ice cream na Kao na doy. Joy. Kuwaon dit so balag nila. Ay, Hello naman. ni grandma. Usay po. Grandma. Bless. Bless. Siya yung bad. Siya yung Bless. Get sa ko sa ko. Bless. Mami. Oh, wala Ihatag. Oh, bless ni Mami. Ko ang hand. Kuha ang hand. Wow. Bless si grandma. Wow. Tingnan, Mama. Nade pa lang ang picture dali. Mura gid siya. Ay, imuha man de kanan. Baga manggali kayo na mo adto kinatugnawan ay nag-sleeve pag puyo kaya man ay mangilog og jacket. Gabi na to na oje po no. Please, nakatuloy. No jud doy no. Snow naman. Ingko nga frost to ko ano to taga bukid to ha. Sa kuha na to. Hail. Wala. Red. Di kayo isog ning red. Oh, dayan. Gumaya na. Si Mia suray isog na. Isog kayo. Ha? Isog kayo. Isog ba eh? Diwas niya siya ni Kuan. Tulo niya daog ang Og duha pildi usa last fight na pildi hurot tanan.
Nanay ni hatag for ice cream. Ha? Nanay ni hatag for ice cream. Papayoy. Cheers! Kuya wa kay katagay si Lulukong oy. Si Tatay Kong kay mga Hala. Ni nang kuan kay puti ayo. Tita Chay, nasamad ko, dili ang samad ang alkoholan sa gawas. Ah, Sa sud ang alcohol isod. okay. Ayaw kay, uy, gitagaan ni para ice cream. Asa ka? Palit ko ice cream maganda ko. Sundon siya ka na ko sa sakyanan. Awag, pabitbit ko nila. Ako rin. Ma, pabitbit ko nila ni pa. Bawa pa. Bye, see you later. Cheers! Kaliwat ni Imay. Yung So, nga ni radyo ka simple ang among panagtapok, no? Kaon, inom, chika-chika, nga na ra, no? Lugi ko ikaw. Just having family time together. Mama mo hapit ni Canberra, napo ka oras mo drive. Pupuya ka okay. Opera house na sirado pagit-pagado nila. Kaya may event Sa gawas na sila. sa gawas. Wala mo pa rin nag-post og opera house kaya ba't di siya ganan sa yung picture. Asa? Yay! Ice cream! Ikaon sa Signina oh. Pupuno masugal kuno iya tanan. Ano man masugal iya tanan nga giparahasan mo nga natuturaw. Sa iyang, ano na higay? Naglabay ka? Sa buso. Nga kanang man masugal iya tanan. Okay, that's it for the welcome party sa mga nangabot from Australia. No? Ano lagi ni? Chika-chika, kaon-kaon, inom-inom. Storya sa ilang dagat. Just having fun, family time together. Thanks for watching, guys. God bless everyone.